Mag-time trial ko sa akong 5K karon kay decided na ko sa akong buhaton. Thank you Bitbar. Gusto mo Bitbar karon ha? Barbie. Ni-try ko for 1 month kung unsa ra akong mabuhat sa ako ang bago nga routine and unfortunately dagan na gyud ang ako ang ma-maintain. And sa mga wa kay bawo diha og wala kay registeran, wala kay plano duaan karong tuiga, perting lisura i-commit og program or training block nga wala kay motivation. Kung akong plano magbuhat og series para naay accountability o matapulan man gali makanahuna ako nga naay nananaw naay dapat mag episode 1, 2, 3, 4. Ora gini maro-maro lang gini kay perti man sayo na itapol, di ba? Yes! Uy, Chaco! 3, 2, 1, go! Chaco! Dako kay ko pasalamat sa presensya ning mga bataa kay kung mag-antos ka wa man na may mupugos nimo. Matud ba ni Steve last 2K pa lang wa na gatinga na ko. Unya last lap na lang ni anak ko di nako pero gituod ko ni William nalahos ra man sad no. Relax ka mo para di mamugat. Iso di ko lapis guys. Kaya gwanta din niya. Kaya ni kaya. Sprint! Buga! Sprint! Buga mo na yan! Keep going! Daham gamot! Let's go, show! Let's go! Press 100! Press 100 ya! Press 100! Sprint! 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 Liluan! Sprint! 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 Come on! Keep going! Come on! Hey! Yeah. So, ako ang benchmark karon is 20:53 as expected. Kita kids, this is the intro of Gulaping's 5 km road to sub 20. Let's go! Go!